Maayong adlaw mga bay. Sudan nampot na tog sustansya atong lawas mga bay. Gulay ang sudan ron mga bay oh. Okra ug kalabasa diyon ay talong. Napoy bulad nga subak mga bay oh. Salamat sa grasya Ginoo. Sa gihulat mga bay. Banat na. Gugutom ko mga bay. Namayag sabaw sa utang eh. Sustansya na po ta mga bay. Shout out mga idol. Shout out ninyong tanan. Isda sa bato diyan mga bay ang sagol, mulmul ba? Ha? Dapit sa ulo akong gikuha. Ganahan mo dapit sa ulo gud kay ang utok ba lami sa supon. Ang ikog ay dako kay ni. Kaunta mga idol. Ambak yung isa ka ukol. Sayang. Wow. Kalami. Ganahan ko sa bulad isubak anong nani, lauoy ba? Subak ang bulad. Lami eh. Healthy pa. Gulay. Salamat mga idol sa pag-like, pag-comment o pag-share sa akong mga video. Salamat kay inyong tanan. Hapit na mahulot ng 1 hektar nga rice mga idol.
Salamat sa pagtanaw mga idol. God bless you all. Good health ninyo tanan mga solid supporter nako.